Gikonsidera sa Santa Cruz Municipal Police Station nga case closed na ang kaso sa pagpatay sa duha ka mga minor de edad nga gipatay sa online nga uyab sa ilang inahan dito sa Barangay Darong. Kini ang gideklara ni Santa Cruz Municipal Police Station Commander Lieutenant Colonel Christopher Sabsal. Consider na nato ma-case close ang maong ang maong kaso tungod kay apprehended na to ang pikado o na-file na po na to ang kaso, na-file na po na itong kaso sa Fiscal's Office. Ang na-file na to ma'am isang double murder ma'am. And then ang katong autopsy report na submit na po na to sa Fiscal ma'am. Ang suspect ma'am naapad rin sa ato ang detention cell sa Santa Cruz Municipal Police Station. Waiting lang ta o order sa court na ipadala na siya ay sa BGMP. Duha ka kasong murder ang giatubang sa suspect nga si Jesse Bon Palomo, 33 anyos, nga uyab sa inahan nilang Marie, 15 anyos, ug Inday, 11 anyos. Nahitabo ang linuog nga krimen samtang tua sa Kingdom of Saudi Arabia ang inahan sa mga bata nga si Denisa. Gipiyal ni Denisa ang iyang duha ka minor de edad nga anak sa puder sa iyang uyab nga wala niya makita sa personal. Gipatay ang magigsuon kaadlaw niadtong Nobyembre 11 dito sa Purokmanga, Landing, Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Subay sa report sa PNP Crime Laboratory, adunay mga samad ang kinatawo sa duha ka mga bata nga nakita sa ilang sampot nga indikasyon nga posibleng sexual nga giabuso ang mga bata. Mato di Police Lieutenant Colonel Sabsal, ilan nang nasumite sa korte ang resulta sa autopsy nga gihimo sa patayng lawas sa duha ka mga inosenteng biktima. Sa kasamtangan, anaa pa sa kustodiya sa Santa Cruz PNP ang suspect nga si Jesse Palomo.